Wow. Wow. Ayaw ko. Kunit gas ka ng bato. Oh, tumoy ba kayo na oh. Ang trip eh. Okay, kami. Alam, meron na. Last na dyan. Ilagay taas. Wala sa last. Huh? Kaya sa last. Last na. Oops. Uy, challenge na ba? Bakat siya, bakat siya. Kaya. Ano tayo? Oh. Last na na. Oops. Bakat sa, bakat sa. Huwag lang kon. Maligo ka balik sa ubos. Ay, anong gituyuan? Last na, tuyuan, tarawag. Tuyuan na. Kayar daw ay, kayar daw. Awad na. Utong lang. Utong ano ba? Utong ba, utong? Ah, ginawa. Utong lang. Oh, di ba mura na kung naligo? Di mo ta ko ron maligo. Naligo bukog singot. At least may content. Kasi kayo sitin pa pa, okay content. Libre ra man ta to. Dugidungay mo. Pabayad man. Taka. Ay, mo na ni ba? Mo na final hunot. Dito dapit ta. Okay, langob. Kuko kayo ko. Oh. Ah, sakan dito tong ulay falls pa. Kisa na to eh. Nga na to ilas sa itong gyantuan. Tunay balay. Oh, mataga ka diya. Magtaga ka. No. Hello. Paglamlawam na diha. Taon pa no. Pulse gyapon sa day. Nang second. Ang boto isa nga tear diya. Tergas guro na. Ay. Dang uga ni Guwan oy. Lapok. Ay mo na pa. The final boss. Muna yun, the final countdown. Aboy. Ay. Hi. Ito ba yung trip kung buhok? Ngayon lang, first time in history, nakasakata diya. May remembrance. Remembrance video. Pila ni ka minutes? Ah, Pila. 40 minutes hapit. Pila mi? No filter, no edit di. Dito po. Ah! Ako ba eh. Hmm. What's up? Ganito. Grabe, ito ba? Oo. Bagain sa Hello. Kani dahil sa oh, mamao ni dito. Final countdown. Mamao ni dito. Titip kay ba? Ang daan. Pagpukpong ka ba? Kumutrade ka mo. Kung nakamukuha na karista ka. Pagpadala ko yung helicopter ba? Oh. Kuya. Oh, kuyawa po daning daan na oy. Ay, wala yun ba? Ay. Wow.
Hmm? May daan, oh. Naligo na ko. Muna first, Elisa. Second to. First man eh. Lagi. Babaw? Ulo. Oy, ato yung ginala. Cool. Walang na-free ang kon. Mo ko na makikita yung lighting. Wait na. No. Click lang din. Click lang. Tara na yan. Ay, bakit ang pangit? Tingnan mo eh, sa'yo. Nindot dito, Bek. Kasi nagsagit-sagit pa yung nahina, Bek. Ha? Ito pa, nagsagit-sagit dito, Bek. Ang bilis ko pa dyan, parang tarpulin. Parang fiesta na nasa ano. Ay, wala na kita-kita bro. Na siya. Pero wala mong kita-kita ba? Huwag nang titiin. Tingnan na ito. Yung adventure. Naman.
Wala na nag-upload bro. Umani ka rin pa ka dito na pala. Kita ro. Kita ro termin sa. Iyawa na gyud. Right sport. Oh, sport. Tumbler. Nara mo ko niya. Dito. Nagaw ra man ko. Ako na dito po. Ayun na yung hapon ko.